Sa unang pagbasa, hisgutan nga si Saul ang gitudlo nga hari sa Israel sa iyang pagdala sa iyang gingharian, gikasukan sa Ginoo kay sa dihang gisugo siya nga pamatyon ang iyang mga kaaway o dili sila mukuha sa mga butanga or mga hayop sa iyang mga kaaway, kung dili patyon gyud tanan, ila man Hinoong gipahimuslan ang ilang mga nakuha nga mga bahandi o mga kahayupan. Pero ang ilang tumong kay ilang ihalad sa Ginoo, kay ihalad ba yan ka na mga baka, mga karnero, niya ilang gipili itong mga nindot, niya ila dayong gihalad. Ang Ginoo nasuko kay ngano man ug maghalad ta og usa ka butang ngadtos Ginoo gikan sa atong sala, gikan sa atong pagsupak sa iyang sugo, di siya malipay ana. Pragod karon god, simba ka dinhi, halad kas Ginoo sa imong kinabuhi, pero imong gikural ang agianan sa imong silingan. Na niya pasalamat din kang nakahimo ka sa imong kural. Salamat Ginoo kay nahuman gyud ang kural. Pero imong mga silingan in taon wa na agianan, malipay din Ginoo ana. Dili. Or kusog kang mopalit sa tong slot dinhi kay ako lagi halad sa Ginoo. No. Na te baligyan slot o pabiya to mahurot ang DMC katong divine sa tingan nato, Divine Mercy and Charity, para sa mga nawagtangas atop na pamay kuwang 420. Ano na hinuntay halin 2,580 na atong halin niya 420 na lay kuwang ikahapakyaon ko ng 420. Malipay ko dili. Kana bang moingon day ka to pader ako nang hotdon ng 420 porti na kong lipaya. Nga gikan dito sa imong kita sa 5-6 or gikan to sa kita nimo sa pagpamaligya og drogas or gikan to sa imong korupsyon, gikan sa panudlanan sa gobyerno nga imong gilingkuran. Ako lipay ko, pero ang Ginoo di malipay. Mao na siya. Nya kumusta man mo ron? Makalipay mo sa Ginoo. Nya giingon des Ginoo, hukasan tika sa imong pagkahari. Mo nang gitag-ana ni Propeta Samuel, mawad-an ka sa imong pagkahari. Niya ang nipuli ni Saul, mao si Hari David. Muna kini si San Antonio Abad, iyang gipuy-an ang gitawag og radical. Radical ba kanang samnang radikal, tinibuok yun kaayo nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, nang murag tawgon sa nato usahay literal nga pagsunod sa Ginoo. Kana bang pag-ingon nga ibaligya ang tanan, iyag yung gibaligya nga iya man tong gireserbahan naman sa igsoong babae, nga iyang gireserbahan para lang sa akong igsoon kay nangamatay na may lang ginikanan. Para ni sa akong igsoong babae, lugar sa nasiya, siya man mo inahog o guardian. Pagbalik niya dito, niingon man ang sugos Ginoo, kinsa tong magdaro niya magpunay glingi, dili angayan ako nang worry ba. Pag uli niya gitiwas niya baligya tanan unya ang iya na lang igsoon ing siya dito na lang ka sa monasteryos mga madre murag nahimo sa tintong madre ning iyang igsoon, pero siya ni adtos disyerto ug didto siya nagpuyo nga siya ran usa nagampo sa Ginoo, naghalad og sakripisyo sa Ginoo, isip nothing ana no. Og mao to ni sugod ang monastic life kaning mga monghe, magsige na og ampo sa Ginoo, way gawas-gawas. Kamo sugot mo ana. Di ba wa mo mutingog kay mo ingon ka to apa koy labhanan, to apa koy susto, apa koy kuan, to apa koy kuan. Daghang kitang mga inana awa man na di man na siya ngilad, di ginangilad
pero ayaw gyud na siya higugmaa nga mulabaw sa Ginoo. Muna sa atong ebanghelyo gisulti diri nga ang bagong panapton dili itapak sa daan nga panapton, kay mosamot kadako ang gisi. Pasabot ang bagong kinaiya nga papuy-an ni Kristo nato ayaw isagol sa imong daan na kinaiya, kay mas dako ang damage. Padang karon isimba mo, ako nagmisa sad ko, unsa may kinaiya nimo karon nga sukwahi sa sugo sa Ginoo before ka nianhi dinhi, nya gikan ka simba, inig abot nimo sa inyo kadtong karaan nimong kinaiya, maura gyapon imong gamiton, nya gikan ka simbahan, mas modako ang saway sa imong silingan. Kani simba man unta, wa man mausab. Sige man untag anha ng simbahan, wa man mausab. Pari naman unta, sige man untag misa, nasa una dikon pa man sa kong loyo ba? Okay lang tong dikon, mag-uyab-uyab. Karon pari na, gimintin pa yun. Ito, komedya na wa masan ni Brad Charles, buotan man ni Brad Charles, Reverend Charles God. Ana, muna mo samot ba kanabang nagbag-o na kag paras gunako, sutana na, magmisa na. Moingon gina mga sakristan, pari naman ta, saba man lang gyapon. Mao mo gina kinaiya niya, sukad pa manas una, wa pa gani na mapari, mao na man na. Amo na wa na kayo'y mutuo sa atong gibuhat dinhi. Di na mutuo. Muna ako karon, imbis sa una mga saba kog kanapo, karon kalima na lang. Amay na lang na, minus-minus ang jutay siya. Maingaw na sila. Nasaba lagi to father siya. Oh, pero di na kayo na-pirmi. Sa una, yun. Katog yung wapan na mapari. So, animala lagi, ana lagi. Ana ba? Sige lang yung minus. Siging minus. Hantod yun na kuha ginatanan. Di man na madali. Di ba? Pero sige yun. Baguha yun. Renewal. Constant renewal. Nya kung ato ning buhaton, dili man ta makabuhat nga ma-perfect kita, pero sa matas Ginoo ma-perfect ta. Kay nga naman matod pa siyang saad sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong, kinsa man ning matarong, kanabang magsunod sa sugo sa Ginoo. Pero ang atong mga kahuyangan usahay madapso ta, consider na sa Ginoo nga perfect. Basta wa gyud kas imong hunahuna nga modipinsa sa imong batasan na sukwahi sa Ginoo. Ayaw dipinsahi, pangayog pasaylo. Pangayog pasaylo ba? Pag paubos. Ana. Nindot no. Dili ka kanabang patiga. Kani ato mga politicians karon nanagan og mga kanaganing posisyon. Paminawa pila ka buok nila ang mangayog pasaylo tungod sa ilang mga kakuwangan. Kanang mangayog pasaylo og moangkon nga nakatampo siya niining maong kahiwian. Mao nay butari kay buotan na. Pero kanang magsigig saway siyang isig ka tao, iyang isig ka nidagan, niya magsigig daig sa iyang kaugalingon, buangon na. Alagi. Adi mo to? Anong iyang makong kalagutan? Maubita nga. Niya magidaghang mga lapses sa atong nasod. Sukad pa manas una. Sukad pagkatao nako 1963, nakamatngo na kog buot 1972, kuan ako na tarong-tarong na kog pangisip hangtod ni sugod kog butar atong 1986, bato 87, umrag 86. Mount first na kong pagbutar.
Hangtod karon daghan man kayong kakuwangan, daghan man kahiwian. Nakatampo man ani in one way or another ang atong mga leaders apil na punta. So mangayo tagpasaylo sa publiko, pasaylo ako nga dako kayo ang korupsyon nga nahitabo niining maong opisina. Wa ko ka monitor ana. Ano na to ba? Pasaylo ako dinyo nga porting daghanang nangamatay tungod atong pinusilay against sa mga drugs, tungod kay saon man yun, nakalitan man ana saylo ako nga wa jud ko'y gihimo nga bisag nangapadpad tong mga atop sa Yolanda, daghan tong donasyon wa man dayon mahatag kay saon nakatuog man ko, damgo naman noon ko nga humanada ko nung bagyo mao to nga wag tang intawon tong mga donations nga tagpila ka inaana ba mao man naroy mga akusasyon nila. Saylo ako nga sa pay dihay mga kahiwian kay nakaapil nyo ka na magsigig tulisok kay mora sa nakamodes nyong balay, di ba? Naaday kusog mo angkon diha, kamong mga asawa kusog mong muangkon sa inyong sala o inyo dayong unhan o kasaba inyong bana na mga buangon ba kayo mo. Kamong mga ginikanan kusog mong muangkon sa inyong sala, inyo rabadayo ng pahiran ang inyong mga anak murag sila gisadaan kaayo. Kamong mga bana kusog mo muangkon sa inyong sala, makasakop ra ba mo inyong asawa na ikabit dayon mo suko-suko inyo deng buwagan nya sa wapaan nyo masakpi inyong asawa nga naikabit kamo dahil porti sa deng daghanag kinilo. Buangon kayo ba? Di ba? Pare angkon sa iyang sayo. Wala mo diha, di ka angkon eh. O na, inangkon na ita. Nya ikaduha, kinahanglang murisgo ta. Murisgo ba? Sulay buhat ang imong gikabalakan nga buhaton. Sulay kuno og atras ang imong koral aron mudako ang agianan sa imong silingan. Sulay lang. Kana bang karon maglisod mo sila agi sa ilang lawas lang gani. Ang ilang dadon nga palitonon di naman masuod ka ng mga kabinet kay gamay kay kagihatag agianan. Atrasi kuno mga 2 meters. Nya, mao na ihatag nilang agianan. Tistingi kuno kung say mahitabo, risgo man na. Risgo ba? Risgo he. Ang saman. Uy. Ana. Sa una magsige magkagyaw-yaw sa imong bana kay gusto nimong buwagan kay nangabit. Nya gamintin pag yus kabit. Tistingi kuno apil og higugma ang kabit. Amiga siya ba? Nya kuno sa iyang panginhanglan imong tabangan. Tistingi kuno. Risgo ba yana? Og mo na gibuhat ni Kristo. Risgo ang paghigugma sa mga taong buangon. Og gipatay gid siya. Iya gyud gipadayon. Ang resulta di ay salvation, kaluwasan, eternal life, opening na abli ang mga ganghaan sa langit tungod sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Risgo apan nahimong grasya nga dako. Kay way risgo para sa Ginoo basta mutuman tas iyang sugo di na risgo. Unsa man na siya? Grasya. Kay ang Ginoo mao'y mubukbo og panalangin kanato. Mao na ang ato lang yung buhaton, sige lang tagsunod. Kulbaan kang mosunod, sige lang. Testingyo kanang ingon nga ibaligya ang tanan, nya ihatag ang halin ngadto sa kabos. Og nahadlo ka ana, paminos-minos sila gyutay, ibaligya ang tanan og ipalit og slot. Diba? Naaman taro'y bagong slot katong para sa atong mga flowers o sa atong ihatag nga tos prisuhan. Naaman tayo gibaligya nga 5,000 slots na tag 300 per slot. Para nis mga piniriso kay kada buwan maghatag man ta ditog misa o pagkaon. Mugasto ta nag mga 40,000 kada buwan. Nya kinisang atong dekorasyon kada semana, gasto po ta anig mga 20,000 average. O ana,
Palit ko no be, baligya ng imong TV, kanang imong sakyanan, ibaligya, niya ipalit og slot. Tag 300 raman. Dan, testing na naman ipalit. Nahalina na ta sa atong HJ or Heavenly Joy og 62 slots. Napay 4,938 slots. O, di, nindot kayo. Bitaw no, pakpakan ato di ang namalito eh. Pakpakan. Nindot kayo ni. Mahurot pa rin ni karong si Manaha. Risguhi lang gud ni. O sana ingnon sa kus Ginoo kanang imong stipend pa der. Imo sa nang ipalit. Sobra pa. Palit jud ko. Di gini nako pasipadaan. Sige jud kong palit stipend. Ay kaning akong dupa-dupa do na man sa ni kwarta. Kay nigdupaan ni big sira, kulikta man dayon eh. Kuha ang tagamay ana stipend mo man ay entitlement namo kami mga pare. Karing dia sa kong loyo pa ni stipend. Pero hapit na ni ug di lang gini mamatay, maka stipend gini. Practice gini sa dupa-dupa, anak ba o anak ba. Praktisa gini arib kay para dako og agi ba. Di bitaw. Nya, unsa mo nang stipends pare? Para among ipalit og mga kondominium, ipalit og bag-ong sakyanan, mag-ilis-ilis mig sakyanan kada 5 ka tuig. Dili oy, para na gihapon sa mga kabos. Mao nang hinatagay gid ta. Risguhay gid ta. Og ang Ginoo mao'y mopuno sa grasya nga atong gikinahanglan. Nindog ta.